nga ikaw may gagamit na ito ganiha. Wala man hari, oh. Oh? Manghilamos na ako. Oy! Ang sabon ba? Asa? Naman ka kuya, wabi ko kabulgasan sa sabong ron. Sabon! Dili, bong! Bon! Bago natin simulan ang lahat, ay kung bago ka pa lang sa channel ko at gusto mo ng mga ganitong video ay mag-subscribe ka na para maging updated ka sa mga futures upload natin. Nag-upload ako ng isa o higit pa sa isang linggo. Na anak ko yung bukol. Dalgala pa man ko na ako ganiya. Hindi man ko napita po ganiya ng mampas. Kasapan ko ganin ko yun, maali. Happy birthday kat ikaw. Hindi mo ko napita ng mampas. Mahulog ganiya ng mampas. Sabihin ko pang nalari. Ano sus, nang lampas naman takuhan ni ganiha. Uli, yung nikaon. Batig makabalo si kuya ni nawala niyang sanggot. Sus, wag ito. Ito yung kuha ni Gidron. Happy birthday! Kaon sa makahana? Ulit. Sa may labot ni mo. Basig ikaw kakuha na akong sanggot ha? Ako na po'y iyang pasangin lan. Malmalo na ako na imong nangungron na. Banto kay gatago-tago na siya ane. Ikaw maginangawatan akong sanggot. Nagsagpaon ka na ko. Bisan pagsumbagon ko nimo Flappy Bird, sakpa na ka. Ikaw may nangawat na mong sanggot. Masumbagan manggid ka na kung bumula ka ron. Bisan pag ignon ko nimo ulagan Flappy Birds, kawatan gyud ka. Utro pag yun na kung kawatan, di ba kayo na? Sanggot na tong gihisgutan Flappy Birds, dili kawayan. Nga naman ako pasangilan na imong sanggot manging tago naman ko na. Igalikay ko di ba? Na! Kung dili makawayan Flappy Birds, mapunta mo ka ng lukay. Sanggot Flappy Birds, sanggot. Gaisgot naman ko kaglukay ng kanang akong gingon. Likay ako, galikay ni mo. Tago ko, likay! Likay! Lagi, unsaon man nimo ng lukay? Mo ang ikang bungula ka. Manakot kang lukay! Kaya ako kang yahugan! Mamang niabot naman po kag uban. Maman, imo akong ibtan? Oh! Sa kabuhol ni mo, akong ginto ng tunga-tunga na imong bulag! Unsay dulog Flappy Bird? Kinsa may dulgan? Pag-unday ta ni bungulo, samo kay ka. Di nagsanggot Flappy Birds, dili sundang. Ikaw bagay kay kag ulo. Hay, kay kabungol! Ako na dayo gahig uluran! Na, asa man din imong sanggot, ito magagpangita. Yatik, magkakang gina ko na imong sanggot. No! Ako ba yung ilong kawatan? Ngayon, akong galikay-likay ko tani mo? Yung lang nagagmakita na ako na imong sanggot. Ang sagaga. Talaga man imong agi, imbis kay huli kay ratan mo. No! Pawa di ano yan? Oh! Nakabala! Naarahan din na nimo kitaguan. Batong ka na kay kanimo na nakitaan. Kawatan, kawatan. Okay. Apo. Sa mag-ibutan, sa mula di bata, masiyong din nakakame. Boy! Boy, Boy! Boy!
Boy! Boy, boy! Wala taong di paminaw, oh. Kuan ba? Katong sabon ba? Bago pa bito, kahapon pa bito ako gipalit. Nga ikaw may gagamit na ito ganiha. Wala man naari, oh. Oh? Manghilamos na ako. Oy! Ang sabon ba? Asa? Naman ka kuya, wabi ko kabulgasan ng sabong ron. Sabon! Dili, bong! Bon! Anan, klaro? Bunbon? Layo di kay tagdagat. Dili bon moy! Sabon! Kanigod si kuya, ginagawa ko kabulgasan ng sabong ron. Udlay ka kakaistorya moy! Kuya, init na kay kuya. Ikaw naman may kuwag suday hadto. Uy, abot na po ka ng sudlay moy! Sabon akong tuyo moy! Nya, usa mo din mo ng tubig! Ang unsa ko no? Kanang tubig ba? Kanang tubig! Unsaon mo? Kaning tubig. Akong ibubuhat itong mga tanaman hadto. Mamang mamubo man kamoy, nga oto mang dako! Unsa ito ko? Sus! Kumoy! Mamang mamubo ka og tanaman! Dili, mamubo ra kog tanaman. Mao gani, ngano kang mamubo? Ging nagdili, mamubo ra kog tanaman. Mao gani moy, mamubo! Na, di kita magkasinabot ani kuya, kay di ka kasabot. Ging nagmamubo. Mao lagi moy! Unya nga naman mo yung kag maglolo. Asus! Kung ginuumoy, budlay ka kaistorya! Undangan na naman nato na kay sus! Na! Ay sinapamubo, kadbuto na kayo! Asa man ni mo dakon kuya? Ay sa pa? Pagpalit ha ato kwan! Lamas og isda! Nan kuya, udto na kay dako, wa na bay labas nga isda ron. Patay mo ng kalakihan ni mo, moy! Lamas og isda, moy! Ging nagwa na lapas nga Ay isda ron. sus! Ginoo, moy! Balingagan po kay ka? Lamas! Sus! Kunin mo kuya, nganong niabot ng pagkagabas? Sus! Mariusip ka man! Lamas! Sige, naman ka na akong dalungan. Masakit ang ako kang kasigitan kay di ka kanungag! Labas naman na mo tuyaw, ano mong sangkit pa ka? Kakit na ba kayo? Ay, ilong na! Palit dito og sibuyas! Sama ni mo si Puyas? Na! Sibuyas naman! Ano naman? Kung naman palit na naman! Balingagan ni ka! Balingagan! Kuma!